Dungan sa pagtunol sa panggamhanan sa probinsya og cash assistance alang sa mga kabaranggayan, anaa sa presensya ni Hingog City Vice Mayor Peter Onabia nga madasigong misuporta sa pag-atod sa programa ni Governor Bambi Imano. Si Vice Mayor Peter Onabia susama usab ni Governor Bambi Imano nga dunay dakong kasing-kasing sa mga kabo sila bina ang mga lokal nga mga mag-uuma sa probinsya gumikan susama sila mahiligon sa pag-uma. Malipayon nga gihimamat og nakigsandurot si Honorable Peter Onabia sa mga kapitanes ug mga tresurera sa mga barangay sa matag lungsod nga naisakop sa Distrito 1 ug sa iyang pakig-abi-abi iyang naisgutan nga susama sila og paglantaw ni Governor Bambi Imano ngadto sa iyang mga ginsakupan ug maong paghatag og haruray ug maayong panginabuhian sa katawan sa lalawigan. Iyang gihatagan og gibukaton ang importansya sa barangay empowerment nga programa ni Governor Bambi Imano tungod kay adunay dako nga papel ang mga barangay sa paghatag og pagtunol sa mga batakang serbisyo ngadto sa ilang mga ginsakupan tungod kay sila ang mga mas nahibalo kung unsay mas gikinahanglan sa mga katawan sulod sa ilang ginsakupan. Susama lamang ang paglantaw og tumong ni Governor Bambi Imano ug Vice Mayor Peter Onabia nga matagan og maayong kahimtang sa panginabuhian ang mga katawan sa lalawigan sa Misamis Oriental ug matagamtaman ang serbisyong sinsero ug tinud-anay. Kauban si Chloe Dalay sa kamera ko si Lambo Danny Bshama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.